Good evening. Ang atong title karon nag-ingon siya, Obedience and Submission. We can obey and not necessarily be submissive. Obey those who rule over you, and be submissive, for they watch over for your souls as those who must give account. Let them do so with joy and not be grieved, for that would be unforgettable for you. Ang sa may pasabot ni obedience and submission. Alita sa Hebrew 11. Hebrew 13. Hebrew 13 verse 17. Sige hon diri. Tumanan ninyo ang mga tumutuo nga nangulo kaninyo o pagpasakop kamo kanila. Tungod kay sila mao ang nagaatiman sa inyong espiritu hanon nga kahimtang. O nasayod sila nga moabot ang adlaw nga manubag sila sa Dios bahin sa ilang pag-atiman kaninyo. Kung tumanon niyo sila, mag-alagad sila nga may kalipay, apan kung dili masubo sila og dili kini makahatag og kaayuhan kaninyo. So muna siya no. So kinahanglan nga obedience and submission. So ang nagapangulo daw tumanon. Dili mag supak-supak no. Gitawag sa ingon nga kinahanglan ang magbalantay o ang katong mga leader kinahanglan nga adunay close pag kanang naabay mga plano ba kinahanglan nga kanang sa matag usa na papahibalo ang magbalantay nga parang naagi communication bitaw kanang naagi communication magpahibalo kuno sa mga plano no kinahanglan yun nga magka mo gitawag sa yun nga ang obedience unconditional no. So kinahanglan na mo submit gyud ang nagpasakop din ng dapita no sa usa ka pundok mo submit gyud siya sa nangulo na o magpasakop kanila so sa ato pa na pundok no. Kinapod ang kita mga member nga gitawag sa ingon nga about man submission. So unsa ang ginasugo sa pangulo, so mo patuo mo sanong no, walay conditional, pero gitawag siya ingon ba about gani sa pag sabot-sabot about unsay mga plano kaysa man ay kasabot sa pangulo di ba ang mga members. So dili po na siya mo kuan po siguro ang pangulo kun mo desisyon lang no kun dili po siya nguan natong iyang mga membro mapahibalo no. So naagi pahibalo pag-inom pa tanan pahibaloon para walay sabit no. Tanan pahibaloon mga membro unsa man ang plano, unsa man plano diyang dapita maring dapita makahibalo aron walay sabit ba no. So careful lang pod sa mga magbalantay na naagani mga plano pahibaloon gid to ang nangtungdan ba no. Pahibalo na nangtungdan kani ing ani maabot ang panahon nga inana. So mo timbang-timbang mo po to makaingon po to okay inana. So naay pag sinamtanay no, dili mas scattered no, na ipahibalo gid sa magbalantay sa iyang mga members nga mao nay plano
na kana bang magitaw siya nga walay ginatago bitaw, no? Na kay ang nahingtungdan po siguro ana mosabot ra pod ana sa, so para nga peaceful na walay sulo sa usag-usa, no? Dili kay mag-meeting lang pod na kamo-kamo ra, no? So makaibalo gyud ang makaibalo gyud ang nahingtungdan pod ba, kay kauban ra gud usa ra gud kalawas, usa ra gud ta diha ka sa Ginoo, no? Nga kay mo submit man jud na unsay tawag ing mo submit sa ato panagi na isugo o naa jud na gina roll naa ginay gitawag siya na unsa may rule of regulation, so naa jud na siya. Pero kung naplanuhan gyud nga ingon ana mo submit gito ang mga members unon say plano sa dako, pero kung naay mga pundok-pundok lagi nga pag meeting kinahanglan tanan makaibalo, walay itago, no? At least man lang magkasinabtanay kayo. So mana siya, no? Okay. Submissive attitude but not obedient. Submissive daw attitude but not obedient. So na gitaw sa giyon ba nga usahay pod sa atong kinabuhi nga tungod po siguro sa garbo wala napasalimbong nga nasa garbo mo na nga usahay di nakasubmit, no? Kaya nagpa-iral lang gito nga kato naman gid sa mo kuan, so mo nagi po na siya ano, no? So napoy na saypan kay mo iral lagi ang gitawag sa ingon nga pride. So warning ni sa tumatag usa nag-ingon siya diri sa pinadiagnose Revelation 2 verse 3, giantos ninyo ang mga kalisdanan tungod sa inyong pagtuo kanako o wala gayud kamo maluya apan ang akong ikasaway kaninyo mao kini ang inyong paghigugma kanako karon dili na sama kaniadto. So nangita jud ang Ginoo, nga sa atong pag-submit sa una, sa atong pagpangalagad sa una, kanang gitawag baging excited kaayo, kanang gitawag sa in love kay ka sa Ginoo, ana ba dapat ang kato sa una mo to ibalik karon ana, no? So manang dasig-dasigon lang gid ang kaugalingon, tapion lang gid ang kaugalingon, pikpikon lang gid ba, dapat di ka maluya, ikaw kalag di ka maluya, no? Suguon gyud, suguon ikaw kalag di ka maluya, ha? Mangalagad ka sa buhi nga Dios, ingana, no? Kay aron wala man lang mo tapi, kita sa itong ugalingon may mo tapi. Jeremiah 25 sige ingon dali sa 25 verse 9, tigumon ko ang mga katawhan sa amihan nga gipang uluhan sa akong alagad nga si Nebuchadnezzar nga hari sa Babylonia, sulungon nila kini nga yuta og ang tanang lumulupyo nini, apil ang tanang nasod sa palibot, laglagon ko kamo sa hingpit ug malisang ang mga tawo nga makita sa nahitabo kaninyo o mahimo kamong talamayon, oo malaglagayod kamo hangtod sa hangtod. So dili ta mo sugot ni ini, no? Dili ta mo sugot ni ini kay kani gi-warning mo ni sa Ginoo na dapat nga kita na mapahiduol kita sa Ginoo, no? Mapahiduol kita sa Dios. So na yun sa 27:5, no? Sa Jeremiah 27 verse 5 to 7, sige yun dere, pinaagi sa akong dakong gahom ug kusog, gimugna ko ang kalibutan ug ang mga katawhan ug ang mga hayop nga anaa niini ug itugyan ko kini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan
ug karon itugyan ko ang inyong mga nasod sa akong alagad nga si Nabucodonosor nga hari sa Babylonia. Bisan ang ihalas nga mga mananap paalagaron ko kaniya, mag-alagad ang tanang kanasuran kaniya sa iyang anak ug sa iyang apo, hangtod nga moabot ang panahon nga ang Babylonia na usab ang laglagon ug siya na usab ang uliponon ug daghang kanasuran ug gamhanan mga hari. Hallelujah. No? Na si Hari Nabucodonosor siyang kinabuhi. Gihimong dato sa Dios o sa iyang pagdaog-daog sa mga katawhan. Naabot po ang panahon nga siya na po nga nasod nga maoy. Ito sa inyo nga mahubag ingon ba nga ang buhay ay weather lang, no, kung sa man imong ginapugas nga maayo, mag-ani sa kag maayo, kung magpugas kag kadautan, mag-ani sa kag kadautan. Where do we draw the line, no? So mo na siya, no, siguro Nabukadnezar gi panalangin na maayo sa Ginoo. Naabot ra pud sa punto nga niabot ra pud sa punto nga siya na pud ang ginatugis, kay dili naman mao ang iyang pairal nga balaod, no, dili naman mao ang pairal nga balaod. Daniel 3 verse 16 to 18. Sige ingon diri, mitubag ang tulo, mahal nga hari, dili na kami kinahanglang mga tarungan pa kanimo, bahin ni anak, kun mao man kayod ka na ang mahitabo, luwason kami sa Dios nga among gialagaran gikan niining ni anang nagadilab nga ka hudlo ug gikan sa imong mga kamot, apan kung dili niya kami luwason, dili gihapon kami moalagad sa imong Dios nga umusimba sa estatwa nga imong gipatindog. So ang ana, no, si Nabucodonosor usa ka harianon, unya niabot ang panahon nga siya mura bitaw og nagapanghambog na sa iyang kinabuhi, no, nagapanghambog na sa iyang kinabuhi. Kung dili tungod niya, dili na maabot sa ingon ana. So nalimtan niya ang Ginoo, no, wala na siya nakaubi sa Dios. Basta ang hari gani o unsa pang pangulo dira, kung dili na makaubi sa Ginoo, wala na, papason siya sa Dios, no, unsa gingon diri nya. Grabe ang kinabuhi ito ni Nabucodonosor ug kining tulo sadak mi sa Abednego, munig ingon nga kung dili gani miluwason na lang pod, okay ra kayo pod, basta kadili sila mga lagad sa estatwa. So i-torture ni sila ay maningon nga gikuan sa to sila, no, gipugos, gikuan, kita ka mga higala, martir to sila, gipakitaan sila sa Dios o milagro, no, gikatubutan to sa Dios tungod kay nakita sa Dios nga aduna sila panindigan. 1 Peter 3 1 at 2. Ug karon kamo mga asawa kinahanglan magpasakop kamo sa inyong mga bana, aron nga kun ang inyong mga bana wala mo tuo sa pulong sa Dios, madala ninyo sila sa Ginoo pinagi sa inyong maayong pamatasan, bisan dili na ninyo sila sultihan, kay makita nila nga nagatahod kamo sa Dios ug ang inyong pamatasan dili sa lawayon, ana, no, dili sa lawayon. So sakop sa pamilya, no, dili na kinahanglan nga imo pang istoryahon, kundi ipakita na lang nimo unsang imong paghigugma sa Ginoo.
Ano, no? Ari po sa 3-3. Sige, ingon dire. Kung gusto ninyo nga mahimong matahom, kini dili pinagi sa pagpangarte sa inyong buhok nga butangan butangan sa mahalon nga mga alahas o pagsulob sa mahalon nga bisti, kundi patahumon ninyo ang sulod sa inyong kasing-kasing sa maayo nga pamatasan, dili gayud mausab magmalumo kamo o magbinuotan. Mao kini ang bililhon alang sa Dios, o mao kini ang gibuhat kaniadto sa mga Dios ng babae nga nagsalig sa Dios. Nagpagkatahom sila pinagi sa ilang pagpasakop sa ilang mga bana, sumusubmit sa mga bana. Anita, address man gid ni sa mga Kristohanon. So sa giingon diri, submit sa bana. Ayaw pod pag kung ang imong bana pod labi na wa panaluwas, no? Kung palahubog siya, ayaw pod pag submit niya pod nga palahubog siya. Ayaw suna ang iyang buhat, kung dili ikaw hinuon, ipakita nimo ikaw usa ka nangalagad sa Ginoo kay kana hayan mosunod lang na sa Ginoo. Dili na ko ibutang og lain ako ha. O, testimony gihapon ko. Nagitawag ba sa giingon ba nga wala man ko mo kasi sa una man to, no? Para na po yung idea. Sa una wala ko unsay ang mga buhat, wala ko nisuon. So ipakita na ko nga gamanan akong Ginoo, no? Gamanan akong Ginoo. Unya dayon ako siyang gipastingan. Dayon naay resulta sa pagpasting, no? Dayon gipastingan ako siya nya. Kapila ko na to nagpasting kagayon oy. Unya dayon ang first fruit. Ang first fruit. So usa sa to siya. Kana bang pagtuo bang naa po kay buhat. Nya dayon sa matag tulog niya ako siyang ilihans. O maingon jud ko nga maluwas jud ka kay na mo piko imo mga tuhod sa mga lagad ka sa puhi na ko nga Dios. Makamatnon siya, no? Pukahon siya sa bad spirit. So unsay imong gibuhat sa kuha. Niko. Wala. Dili ako magakuan siya. Na pukahon siya, no? Bisig matulog nga tulog gid siya pero ini lihans na ko ba? Kamatnon gid siya. No? Nya. Dayon. Ingon jud ko nga di jud ko mosugot nga dili siya maluwas nga gitawag sa ingon ba nga siya maoy amahan sa akong anak niya di na nun siya maluwas niya sa matag kuan ugdungan og kaon ya dayon nagkaon ka sa kusog niya yan no. So murag para na ako murag dili ko kampante ba. So muto na ako gibuhat na unsa akong gibuhat, unsa iyang mga kamalian nga gibuhat, dili lang ko magyaw-yaw, no? Itakom na lang nako kung baba ako na lang sentanahon. Glory to God. Nga naman ako ni share ha kay pamaniin ako sa una lab si yaw-yaw na kay lagi ako na sa balay na atiman na abot ra sa maura gihapon na no, pero dili di ay keep quiet lang yun ay ka nya ihanig sa mga pagampo, hanigan gina sa mga pagampo, dili gina siya imong pasagdaan sa espirituhanon nga bahin, dili gina siya pasagdaan. Nagitawag sa ingon ba nga bisan pa og kada ni sweldo no wala gyud mahabilin oy, pero gitigaan man sa ko sa Ginoo kanang kuan ba nang talent ba nga mag-manicure ko nya palami kay nagsudan akong anak, wala gyud na naiwit og sudan akong anak nga sa tunga panahon bitaw nga siya ini panahon sa sweldo wala siya ikahatag sa kuha kay
kana yang mga barkada wala kumpog diri nya ba disgrasya na siya murag ana na lang ba, pero ako wala jud ko ning quit sa pagpangalagad sa Ginoo. Nisubsob hinuon ko, nisubsob ko, niingon jud ko insakto pa ba ni akong ibuhat, Lord, na magsangyaw mo yung nga to sa gawas nga nag-apot na ako, murag mo diskurahe ba. So kapamalandong jud ko ni ana. Unsig ingon diri sa pulong sa Ginoo, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Mao na akong gikuptan. Unahon lang jud ka na ako, Lord. Unahon lang jud ka na ako, Ginoo. So mo back up me sa akong anak ko, worship lang mo back up me. Panlimpyo ko sa church, akong lingawan akong kagalingon. Dili ko mag-focus sa akong problema. Lingawan ako kung kagalingon. Akong wala liman ka testimony ko niya. Dili gyud rason, no? Dili gyud rason nga ikaw maingon ka, wala man ko ikaplite. Wala man ko inana no. Idiyan ako sa una. Bisan 7 pesos dili ko kaplite. Tungod kay wala lagi. Igo ra sa kaon, igo ra sa kuan. No, gitugis og maayo ba. Grabe gyud ang akong pag-testing bitaw sa akong kinabuhi. Sa akong pag-alagad uban sa akong anak. No? Nakaanak sad ko og puutan. So grade 3 to siya nga time nga 2013. Maglakaw ko gikan Ginsay. Mata ko alas 2 sa kadlawon. Mga tulog mi sayo kayo. Sa panahon sa Sabado, tulog mi sayo kayo. Nya dayon mumata ko alas 2. Maghikay na ko ni anak. Nana ko'y andam sa iyang baon sa akong anak. Naamagin na sila, mas snack naamagin na sila. Pero na ako'y diri ginagahin. Unya, kanang maglakaw mi gikan sa elementary Ginsay padulong sa Pulang Yuta. Hello, pila ka kilometro at tumiagi sa magsubay gyud mi diha sa karsada. Daw man lang mura og laksiun ang akong kasing-kasing nga makaingon ko, Lord, ikaw gid ang akong priority. Lord, kung panahon man is tatang pangbitan padulong sa kalaglagan, Lord, tabang higil ko. Maglakaw mi sa akong anak ato padulong sa Pulang Yuta. No? Ang akong kalipay iabot dito, manlimpyo ko. Sige nak, anak, magdara mo pun migsinina. Wala, banlas diri, anak, manlimpyo ba? Inana, lipay kay ko, ikaw man. Anak, mag-ilis dahin ko, ikaw man. Palimig back up sa kong anak sa pagkanta. Anak, no? So, ako dyan, gimudmud ang akong kaugalingon dito sa, anak ba no? Para yun nga dili ko madisib, para yun dili na ko ma-focus akong problema. Ani di ay dili na to fokusan ang atong problema, no? Dili na to fokusan atong problema, atong fokusan ang Ginoo, kay siya ra gid ang mo-reward nato. Glory to God, makalahutay sa dang akong anak kong lakaw. Unya, inig ka magsimba, ihatod man mi sa sakyanan, inig kuan kay naa pa may programa inig kahapon, ubalik gihapon mi, maglakaw mi. Glory to God, nga akong anak, ako lang kanang ari mi sa tuburan agi, no? Nga para lang ma-enjoy, mausan ako kaadlaw ang akong pagkuan ako sa Ginoo. Dili gid ko malimot sa kaayo sa Ginoo sa akong kinabuhi. Ug hantod yun nga palaluman, kana day mga giprocess gid ko sa Ginoo ba. Kana bitaw kanang
medyo maugtapaw pa lang imuhang pagpangalagad karon sa Ginoo. Dapat imo na patidluman, imo jud pamalandungan unsa man ang naitabo sa imo kinabuhi. Umutan na rin ka ba, Lord, unsa ang akong pagkulang di kanimo, tabangi ko Ginoo, tabangi ko Lord nga akong pagkulang di kanimo, nga ako matrabaho. Isip mo sa nangalagan, no? Na kanang gusto magit sa Ginoo nga tuliron ta. Mano makaagit ang mga kasakitan, makaagit ang mga dili maayo nga pangitabo ba kay gusto sa Ginoo nga tuliron kita tong batasan para sa inig-abot unya niya nga makaplagan ta ba nga nagtrabaho diha sa iya. Ano no? So akong pang pangilarawan sa unang panahon, salamat Lord sa kusog ng imong gihatag. Salamat sa kusog Lord ng imong gihatag. Nga maayo gid kaayo Ginoo sa among kinabuhi. Nga kung taas na ikag naagian, kung lalom ay imong naagian, taas po ang tawag sa Dios kanimo. Kay naay ipahandol si Ginoo sa imong mga tao, unsaon nimo pag-istorya kung wala pug ka, unsaon nimo sila pag care kung wala pug ka makaagi gingon niini. Mao na nga sa atong mga kinabuhi nga kung anong kita ba kanang gusto gid sa Ginoo ba nga like Abraham, no? Dili man to lalim ang kaagi ni Abraham, thinking positibo lang yun. Lord, mga lakad ra gyud nimo, pero dili gyud baya mga igsuon niabot ba gid sa punto ka-depress na ako, niabot gid sa punto nga nagdamgo ko. 2013 nagdamgo ko nga ingon akong damgo ingon nga adto sa Cebu imong anak pa eskwela. Ingon jud ko sa akong damgo ingon ko dili ko Lord, dili na ko pa eskwela na kung anak to sa Cebu, muli ko budlot. Moto dito gipakita na ko daan daghang nagtabang sa umbalay na human dayon. Pakita na ko bongbong nipa nga ang autopsy o atop nipa gyapon yung nakaambihas ba ingon dayon ko sa ako jud mura bag ni rebelde bitaw ko sa Ginoo nga nagbinutan man ko nga wala man kuno pabadong sa kumbana mato nga time, no? Testimony ko ni nga dili ba lalim kay ka na daing imo nagyan sa unahan ka daong kandena ana, no? Muhilak lang yun ko tungod kay gitabangan yun ko sa Ginoo ana, no? Ako lang ni gisaysay unsa gyud ka maayong Ginoo sa kong kinabuhi bisan naka-disobedient ko sa Ginoo. Mao di iya gihapon mo kung gitugon ko niya di kay nga naman muldahon lagi ta gusto sa Ginoo nga ato pa yung mapalalaman atong relasyon dito niya, mapadalaman ka sa lain nga dapit
adto ka dito ba muhamtong. Sa una din ako ganahan mo kuyog pa sa iya mo, dili na uli ko sudlot ni uli jud ko. Grade 4 to siya, grade 4. Nya kung kita di ay mga higala, dili ta mo ubi, di ta mo submit nito sa Ginoo. Ipabalik kita sa Ginoo ba, no? Naaray dahilan yun, magdahilan ra gyud ang Ginoo aron jud ka makatuman sa iyang sugo. Ani ni moto abot dito ko kanong nipa man na may plywood nga nipis ra, ana no so nakadisubi ako sa Ginoo. Unya ato nga time unya dayon ingko unya atupsan pwede ragsin, pwede ragsin nipis ana no anong ato pa man gid sa nipa. So morbit ako naging-ariyo sa Ginoo kay wala ko kasabot ato nga time. Na-depress magiko na tong problema nako sa akong paris ba nga dito na lang sa barkada ini kuan bitaw ini sweldo at tanan niya sa iyang barkada wala gini siya ihatag sa kuha. Pero glory to God, ang akong buhat manlabada ko, mag-manicure ko, mag 5-6 ko aron lang may makakaon sa unang panahon. Wala na ako pasagdayang akong anak, nagdiskarte ko ba. So muna nga dili ko kulbaan kon kanang ingana nga sitwasyon ba, hakaton lang ko, ipakaton lang po ko sa Ginoo, dili po ko magsalig po. So na may talent, so di gid ta malunusan, no? Di gid na usugot ang Ginoo malunusan ta, no? Una to mas pililhon pa ta sa mga langgam. So muna akong una sa una, basta lang kuyog lang may sa akong anak lagi na amo to puli ko sa bugo, nahumanda yon ang balay kisay na akong damgo nahumanda yon na nagtabang akong duha kapag umangkon o gitigaan ko nilang halige duha sa akong papa, duha sa akong magwang nga ana no. So humanda yon, wala pa ko maoperahe ato sa matag regla gin ako sa una, sakit gin akong tiyan akong puson ato nga time murag ko kay matayon ato kay murag sa kabugnaw sa akong panit niabot sa binuan ba, sa kabugnaw sa akong panit natin ako murag nikipil na ang akong panit ba nipilit sa akong bukog. So ingon jud ko nga Lord, mura naman ko mamatay na ani sa kasakit sa akong tiyan, no? Ay naaday ko mayuman na to karon di nanubo na kong buskupan na to. Samtang naglingkod ko pananahon ha, wala ko nagmata wala ko natulog, pananahon naglingkod ko sa country naaga ni moskitero kay siyempre lamok. Samtang naglingkod ko kalit nang nai angel ba, pananaw na mo na makaingon na pod nga mo na, pero kana siya pananaw na siya, pananaw mo na wala sa ubang church, pananaw. So ang tingog akong nabati ingon gid siya, kita ko na siya pa ko anghel na anghel puti yan si Nina, ingon siya karon kay wala man kakatuman sa imong saan. Kuhaon ta na lang ka, nihilak jud ko ana, presko kayo sa akong panumduman, presko kayo sa akong panumduman, niingon jud ko Lord atagi ko kay kayo. Biblical baya ang anghel baya may masugat nimo, may makuha nimo, dalhon ka ngadto sa Ginoo. Anghel no, ko Lord hatay ko lang higayon sa akong kinabuhi. Makabalik ko Cebu daw karon
Okay na. Nawala siya. Karon. Buwan to sa human to birthday na mo. Buwan to sa November. Ni pulang mata sa akong anak kung nabungol siya. Dito dayon sa Deuteronomy. No? Ako ninong duman. Na ang pagkabuta, na curse man ang pagkabuta, no? Na ang pagkabungol. So ningon jud ko, Lord, dili ko makatugot makadawat sa akong anak nga mabungol siya, mabuta tungod nako sa akong pagdisobedient kanimo. So moto nga ningon di ko na ato tag Cebu. Nakarim eh. Pag abot din nawala nang puwas siyang mata mga 2 ka adlaw. Nawala ang puwas siyang mata. So mo na nga pagkasunod na adlaw sad ako sa dengue ko niyang ipa-check up na ko yung dalunggan. So glory to God, no? Mo na nga buhatan kag dahilan para makatuman ka sa sugo sa Ginoo. Mahinumdum bitaw ko kang Jonas. Ano ingon ang Ginoo nga iwali ni dayon nitipas nun siya sa laing agianan. Murag na inana ko sa una, no? Murag na inana ko sa una. Mao dingi padala ko diri sa Cebu mga higala sa Ginoo para makakatun, para mapalaluman pa gyud ang atong relasyon sa Dios, no? Mapalaluman pa natong relasyon sa Ginoo. Mao na nga kinahanglan na pag-obey, pag-submit, no? Sa to pag-submit, obedience and submission, no? Obedience and submission. So muna nga wala ko ka submit ato nga time. So pag abot na ko diri sa Cebu manang gipabak kog schooling, no? So dito na kuan ko na muna bintang ingon nga mabitang na 5-fold ministry karon matag usa ka membro makibalo gid unsa unya pagkangkar ang tao kaysa man lang dili mag 5-fold ministry walay teaching, walay teacher, kana usa gid ang teacher makatabang sa matag isa ka membro kay man ang ining ingon nga manlakaw ta kabalo siya asa siya mo sugod, asa siya mo init. So ning ana, no? So ito, glory to God na papanlakaw kanunay ingon na ibunga nga malungtaron. Glory to God na salamat kay sa Ginoo ni anak na pahamtungon lang kita sa Ginoo, pahamtungon lang kita sa Ginoo, ana, no? So ana lang sad sa atong makinabuhi na makaidag kong naagian kasagaran na siya, pero sakit man yun kay nga naman, no? Sakit lagi na ang lato sa Ginoo, pero muna yung mapalaluman atong relasyon niya, makakuan ka ba, makatugkad ka nga napalaluman na gini mong relasyon sa Ginoo. Basa po kag Biblia, basa gid Bible, mabasa kita sa Biblia, nya day mapaghiya ta sa Holy Spirit, no? So managkinahanglan gyud nga balik-balikon pagbasa ang Biblia aron gyud masabtan, no? Aron gyud masabtan mo. Muna yung ni submit. So niabot ta panahon nga naanay mga bunga. Bunga nga malungtaron. Di man ta makapugong sa ilaha nga sila manarbaho, sila mo ato silang lugar, pero at least man lang nagapadayon sila sa pag-alagad sa Ginoo. So mao ra po na ang akong ika-share, no? Ana lang ta magtapos din na. Oh, God bless.